Okay, mga katuski. Kuha ni harvest ni og rambutan. Ay mga dagkuha na kayo. Hinog na kayo mga katuski. Okay, pabailot pa. Exchange. Mga katuski, hinog na kayo. Nasa ilalom. Hindi kayo makita. Tigdas mga dahon. Pre musaka. La. Sana nag-andar na. Bebe, tinggal sini. Totski. Nami baka. Pero hindi makita. Ano yung baka pa? Hindi siya makita. Timatim. Bye guys. Katutski. Let's go get some rambutan. Oh my gosh! This is slide. Slide man ni diri eh. Hala, hinog na kayo, bay. Dapat nagbutas ka pa. Kaya basig kuan. Dapat sinuot mo yung butas mo kasi baka may ahas dyan sa loob ng bahay ni Mamay. Mamay! O, unggoy ni Saka. Unggoy. Hala, di makita. Di man maklaro. Di makita. Rambutan dira rambutan hindi maklaro rambutan. Hindi man maklaro. Yan si Papa. Ladaghan na kayo dito tapit na side makuha baka na ba? Dito nga side ba kilid makuha baka na. Napod diri dol Ay. Dapat sa kaon ang uban kay dili siya makuha. Nya sayang kayo kay hinog na. Nibukat ki ang kuhit na na bugat. Ala ka di maku. Agoy dito pagit niya gitagak sa sin tora. Ha? Ito tatugi. Drake! We're here! Nami rambutan. Beh. Ay, ano ba? Ay, yan na ko dagang lamigas. Dagang sulong. Wala, dili gina makuha bay. Dapat gina masaka bay. Ha? Ay, dolo. Dihon ta mo saka sa rambutan jud. Aron makuha gid ba? Bang. Boom. Tagak. Mora man Japon kanon man gyapon na. Kita sa debe pagpangay.
Pang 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 bang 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 bang. Hindi makita. Dito rang maklaro. May pa dito makita pa. Dili. It's against the light. You know? Oh my gosh. Oh my gosh. It's a many rambutan. Wala ni, kuan na ba ni landong na. Bugat po kayo ng kuhit, uy. Bang! Bang! Oh, nandito guys. Nandito siya dito guys. Wala, di na makita. Ay, kulang na dito tuklok. Palit na to di. Oh, nara guys. Kita na niyo guys. Mga katutski. Hi. Adjust the light. Adjust the light. Hay naman sa mani. Ay, dili po. Grabe ra ka. Di ba gud maklaro? Kapoy na siya mga katotski. Because it's far away from the land. Layo ra po kay ka pa, oy. Manang kapoy, oy. Layo kayo ka. Kailangan pagkabuoton og ayo. Oh, napagod dito, oh. Dito mo pinakadaghan ng red, oh. Kailangan na gina siya putlon. Guys. Napagod dito, oh. Saan ka napagkuha ba? La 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 la. Naigo ang kwan pa, kurinti pa. Can you feel the love tonight? Na na na. Tugon man ko eh. Drake! Nasa Drake dito ilat mami pa? Pare siya. Kana na lang sa unaha pa oh. Nadira oh. Kilid ni mo. Layo kay mga katutski bay. Ito raman day oh. Tay. Layo kay mga katutski. Kapoy kuha man. Natabunan siya sa mga kahoy. Dapat gid siya kanang sa kaon. It's far away. Nanao, kanao, gatapok man na Ay, nay green. Ah, wala kay choice. Isa po padaoton ni mo. Narao, dito, dagan ka dito. Dagan ka dito.
Bang. Tagot ang mananap ko eh. Oh. Nay green. Green. Pamatay choice. Lisod pag hulato na to na mong hinog. Daot man ang pula kaayo. Isa. Ge. Bites. Tapos siya sa pungpong. Wala yung isagol. Green. Nay green. Wala. Kuhan kay isagol siya. Na with green. Pa guys. Dagan menta ni siya bunga ba yung rambutan pero layo lang gid kaayo. Napagi green. Abay, abay. Ah. Okay. Gas. Another set. Look, it's all red. Now, na yellow. Sino kayo? Oh. Ako na ha. Ako na ako. Wala na yung sun. Ipupas ang tamihan to. Ito ba tao? Pita oy, di ko ma-slide ko. Hindi makita ang kuhan. Hindi ko ulit. Kita man god, magay katukong ganit ko. Aman to. Mama. Tara guys. Na guys. Ay! Sayang. Taga? Ay? Kao na lang noon niya eh. Usahon ra nagkuha. Saligdan mo. Masalipdan mo siya sa dahon. Tararara. Na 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 na. Kuya. La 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 la. Do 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 do. Napo diri pa ay. Diri ay. Di man maklaro eh. Drake! Jesus! Patuloy na play, no? Ay, nahihilaw. Madaot man na. Imo una na, kisay mas daghan ang hinog ang hilaw. Kaya di man na mo makuha ang hinog rin mo paon. Da-da-da. Da-da-da. Ano na eh, pareha ka malagdagan. Hindi ko pinaw. Ala. Ay, hinog rin ako ah. Hinog rin ako ha. Hinog. Sa puso ko yan. Sa puso. Gray no. Dapat nagkuat ka, nagwantis. Gloves ba, gloves?
Ito guys. Oh! Fights. Lagi doon, nasilalong sa phone ba, no? Tabunan lagi. Dito dapat unta ka oh. Ha? Dito unta dapat kanya. Wala may kuan. Patunganan. Sa kalit. Tagak niya. Napagidiri pa oh. Saan ka na mo pagkuha dia pa ba? Nadira oh. Edapit. Dagan kaayo. Napagid oh. Nas babaw. Nas pinakababaw. Nadagko kay nga pongpong. Oh, diri ay. Dako gan kay ay. Layo kaayo. Napagid dito oh. Ito. Layo kaayo. Dapat ni sa kaon jud. Nantay unggoy diri busaka. Unggoy ba? Unggoy. Kongkoy la. Chikir. Kongkoy la. Yagoy. Di ka klaro. Di na ko maklaro. Klaro. Tutski. Wait lang. Sana. Mikash. Dito oh, layo kaayo man. Wait lang bi, manaog daw ko para makita against the light. Wait lang mga guys. Lang mga guys. Naog ko mga guys. Mga guys. Oh, tara. Ay, di makita. Oh. Na, dagan kayo no. Ito oh, dagan kayo. Pagid oras mo pa. Dari skilid, tabunan og mga dahon to. Oh, dagan kayo. La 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 la. Ha? Diri ka na dapit kwaon ba? Diri ka sakan oh. Umali di ba kuan? Gani. Tra unggoy. Unggoy, say hi unggoy. Ay. Iwan mo hi. Ayun na kayo na pa oy, di mo mabot pa. Hawayon ra na imong kamot ana. Natabunan. Gipage. Ge. Alayo kaayo. Sumubali na imong gitukuran nga kon pa. Ituyok imong kuan. Wala na naghawid. Ay nara. Ge. Na ay hilaw. Ay apilang hilaw. Tagak. Tagak yan na lang no, itagak ba? Kay sige kag kuha, balik na pud. Iuyog ba, uyog. Na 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 na. Drake. Heavenly Father, are you real? Daghan na gikay diri pa oh. Saan ka napagkuha ba? Siya nga ana oy. Diri pud ay. Napud diri ay. Matumba ni? Matumba ni siya? Ha? Dili ba ang kaning rambutan? Lamig isa kaon. Jadid ko pungko oh. Di man ko mahadlok og heights mga katips. Oh, it's so hayagan. Di oh, klaro na niyo oh. Maklaro? Ben maklaro oy. Ngit-ngit ay hayag. Tara. Tara mo nakuha oh. Teka na oh.
Na dito na tabunan uban. Hadlock lang kwaon basta naibitin. Si Papa rin. Uhi! Naghanap po ng rambutan. Rambutan, rambutan. Mas babaw ko, di ka nas babaw ko. Rambo hotdog, kaya mo ba to? Heavenly Father, are you really there? And do you hear and answer every child's prayer? Some say that heaven is far away. Sangit, tas kurente pa. Tama ka to, skill. Oh, wala. Yee! Yee! Klaro ninyo? Dila? Pero, na... Sige. Whew! Yun, nahulog. But I feel it close around me as I pray. Heavenly Father, I remember now. Nangatagak ng daot. Tara. Uyog na pa. Ay, napiit. Oy. Naipit. Naipit. Oy, napiit. Napiit, naipit. Napodiri guys, oh. Ay, di mo tilaro. Ang hayag! Ang liwanag ng buhay. Trinasad pa, oh. Pagid, oh. Hindi. Wait lang. Just na to ang light. Te! Te! Bombastic side eye. Father. Ay. I'm sleepy. Bang, bagsak. Doon. Ay, ngit-ngit ay hayag. Adjust na punta sa itong light kay hayag. Hayag man dyan siya, oy. Ngit-ngit po, dog i-adjust. Neutral lang, neutral. Tara. Wee! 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 Tara, natagak. Wala, ngit-ngit lagi. Patagakan ko dari pa. Stop ta. Let's move, let's move.
Nadaghan na gid kayo dira oh. Nasangit. Nasangit mga katutski. Nay green. Nay green, apple. Wala tayo choice because bang! Ano ngit-ngit? We're back! Panahuman mga katutski. Ito apa oh. Napadito kilid. Na di maklaro kay hayag kayo. Di lang kita ra na ninyo na lah. Sama na pa? Ha? Kuan oy kanang naay mga unsa na niya? Nga sagbot na ni tuyok-tuyok na rounding sa rounding na sagbot sa puhit. Na rounding. Tapos papa-outro. Di makita. Nara ko guys. Oh. Hey guys! Nasa kong tungod. Wait lang. Ako. Yo. Skip. Ay! Narabay, 40 pa. Tatagak. Sangit. Dagan na kayo. Wow, it's so mani. Nasangit katutski to ra, nasangit. Nasangit ang rambutan nga. Drake! All my life has been a series of doors in my face, and then suddenly I bumped into you. I've been searching my whole life to find my own place, but maybe it's the party talking to a chocolate fudge. But with you, I see your face, and it's something bakit. Katutski, may rambut. Another, di makita. Whee! Nasa sin. Natagak. Ito sa sin. Not a choice because na may seed. Sudpon. Nara kong gitungtungan mga katotski. Rambutan po ni siya nga kanang nga daot na. Ay! Mato giputol na lang. Doon tani kabuk dire dito ay dapit.
Nagikapoy ng unggoy mga katutski. Kapoy na siya kuha. Tag-inom tag nangawat diri ron. It's our rambutan. It's our... Basta kay doon. At, isa na. Gusto adapit. Nadaghan na, gikita. Daghan kay diri mo. Ay, natago ko. Daghan kay diri mga katotski. Dabi ka kuan. Hunog. Ay, hunog. Hinog. Diri ay, nya dili man makuha. Saan man kuha nga di man makuha. Sunod sa daw na ko sa basket. Kaun sa na akong basket. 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 Nya na. Dia. Pura na. Mga katotski. Rambutan. Daga na kinig. Wait lang, be. Napagid. Sama ni, anong zoom man eh. Ay, sa paha, kay maigo ko. Mura nga nang eskwela tagbukulan eh. Pa guys. Scary. Nabitin dari mama. Buhod niya mga bata diha. Di ko ay. May man sila. Kaya naman sila. Towers. Tara. Ikaw di kuha na sulod po. Dili ko makuha. Inog kay mga katutski. Inog. Ay, nako. Isa ka pongpong. Isa ka pongpong nga rambutan. Jud. Puno-puno na niya ay. Puno-puno. Okay. Puno-puno. Ay, dili pa, oy. Nakapuno ani kay kana mang kahoy. Maka-occupy yung space. Kana siya. Nahihilaw. Ano ito, pangapilo ng hilaw kay. Sayang, agoy. Hindi man gyapon makaon. Mara. Samat ko diri ron. Pong. Pechud itu. Pechud. Ray. Pechud. Guys. Hey. Ayog apil choy. Sinay tae diri mapunitan ako. Imbis rambutan. Tae mo'y napunit. Guys, guys. Daga na. Aray. Paningot ako. Pinunit. Guys. Wala na siya. Ay, napad may apple daw. Ingon si Papa. Dwag ko niyang tanong. Tapos, na naman tayo hinog. Nanay hinog. Ay, shoot. Ano siya na daw hinog. Pero, bukat. Nadiri mga katotski,
Dagan kayo no. Ngayo mo. Palitan ninyo. Wala kalimaong video. Dagan man ka ano. Ay. Oo. Dagag sulong. Napag nasuksok, mahadlok kog sulod. Pamapuno naman nata ni pa. Nagatutski na sa sulod, mahadlok ko kay basig na ibitin. Puno na ni ay. Hadlok ko diri basig na ibitin. Oh, look at that. Look at that. Na, inup kayo. Ha? Sa mani, uy. Okay. Aman. Lang. Okay. Tay, katul ra pa kayo ni bay. Katul. Oh. Yeah. Oh. Wih. Hindi na sa tag-unggoy dali eh. Kuha yung kanto. Na po eh, nasa sulod. Okay. Hapit naman mapuno oh. Nara mga katutski. Ang basket. Napadiri sa sulod. Nadyawi. Kadlok. Umam! Sinibitin. Ayaw sa tin ha. Nanguha ako grambutan. Oh, wow! Dagan kay kinog. Inog tanan di ay. Pai ko, rekuha ni pa be? Ting na ibitin? Na mga katutski oh. Oh. Katul. Napagid sa sin. Unggoy. Yan ako puniton. Nahuman. No, dagan kayo sa sino. Ha? Kuha na lang noy, madaot ra na. Bang. Daghan? Kuha oy, sayang. Ayo. Nagkananto kayo dito oh, sayang nga ana saan na pagkuha oy, natatay pako. Hala ang manok. Kalami sa manok. Mabaw na? Oh, na siya sa babaw. Idungag ko na. Kahoy, ramay nakakuha na, nakapuno. Kada, hindi na tato makuha to sila, oh. Man makuha. Hala! Hala, nagsabong ang manok, bay.
Di na, katum sa buwan. Sa buwan tamonok. Muning buhay bukid. Para kag rambutan. Oh, rambutan. Awayon silingan. Yes. Pang. Huh. Kapoy. Itong tanong gagmay. Okay, sayang. Aray. May tapok, tapok, tapok. Tapok, tapok. Tapok. Magtapok, tapok pag rambutini. The rambutin. Aro. La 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 la. Uy, kadawag sulong. Uy, sulong! Wag! Ay! Sulong. Terus papaw. Bang! Sapnan. Pa dito sulod ay katula, uy. Ha? Ansa pa? Wala oy naman sa kuan, mahablok lang ko. Oh. Sinibitin ba? Agay. Slide ang bata. Napoy lamiga. Sulong nga mus. Halok mas tuway. Nadya mga katutuski. Oh, labong kayo. Pagpunit ni mo, pinapi lang. Alas. Kara. Na. Natropa oh. Doon ramang good oh. Magatuski. Yak. Kat pa na. Arbet. Hindi ah. Naraman dia dool raman. Kapag ano dito, wag na to nakuha ba? Puyanan, magunibitin ni inan ni good. Sure, magko na magunibitin dali oh. Nag-wait na rin bitin kung sa siyang kapaak. Pag dito ay. Ipato ng Cobra Prince ba? Okay, bitin. Bitin pay imo. Imo pay bitin. Ay, natabunan din yun. Bala. Sunan. Ano dito ay? Ajud ay. Tabunan. Sa. Ito. Sa kabuok. Sayang. Hindi makuha. Naam ganang kita ginabutan. Yeah. Tan. Pero kita ang gusto nila dito uban. Tan. Hindi mo na to nga atong ikuan. Ang i-vlog ba? Katulong lang mo ng harvest. Dimiro, bibo. Katuhan may ngaw na bibo kay kanang mag-open. Sa baan kayo. Pero buhara may princess. May ngaw may ngaw. Napagito sa
balik mo. Sayang. Ikaw. I'm gonna get you. Wah! Isa. Isa ka buok. Oh, pula na kayo mga katusi ba? Pula pas mata gipiskat. Napaganda dito sa babaw, oh. Katulaw, eh. May sin pa, oh. Sin. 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 Ikaw kasaka mga katusi. Ako na kasakaw ka na. Masker ng saka. Jangkol Kwan. Uncle Felix. Uy. Wow. Aray. Oh, ito yun. Wala kayo. Picture ng bangtan. Gay, dagag lang magis. Kay lamahak. Dai man sulumam maak man. Pulang, may lagi doon. Ha? Kung kamay ka po, ito yung ako mo. Parang kayo doon. Ha? Ya, magbawa ko rin. Ugoy. Gitulo na kong singot. Ah. Slide. Ito ka na. Ibu ko pa yun ang kulit sa nakin. Bugat ang kahoy. Dari waktu sih. Oke. Ini sunod yung bunga ron mga katusi daghang kayo. Mga hilaw. Bergora ni sa katunga sa sunod karon. Oh daghang kayo pulo gid siya. Pero mga hilaw pa. Ma! Pakong dayon, ah. Salami. Ana. Kuha mo lang. Ito lang yung kaot. Mga katutski. Halina ka lang. Ah, tara. Awa na. Mga halina dito. Masang cool Felix, oh. Mga katuski. Pero amurang giya naman napaydagan nga ulahi kuha na ko sulat ng gamay ra niya tapos kapoy kayo mga katusi kay bugat kayo ko ang puhit may tato kung makasakap ako Ulang man eh. kay may tato makasakap ako kay doon ra kayo ug makasakap ko to sa taas pero kay mahadlok man ko so kuhit lang namo. So karon mga katuski kunin dadon to sa tindahan. Yaw to lang basin og mahalin na pa ni karon. Kung di mahalin karon ugma ni purot na ni. So ako sa putlo na ko ang video. Dito ra koy padayon sa at dito sa tindahan. Okay. Ha?
pa ko dito sa mga tuti. Dapat ako na kunang ang i-display. Ito naman. Ito kaya wala akong sundan siya ako, hindi siya kadumang pagkakabagan. Sapit ka? Wako ka. Wako ka kuan. Sige siya ka kung tibagon. Naikot to meron na to siya. Sampit sa kuha. Mas man kayo, mas kinasa. Sampit sa kuha. Ayaw kaya pala pungango kay bugat na pungango. Wala ka. Ayaw Waka- ka kung tanawon. Waka. Ano? Punta ko, papitan ni nung tagapon kanina. Sampit sa kuha. Wala ko ka. Okay. Nabungo ko sa kuha. Ang lipasan. Makaibo ko sa mga Benar-benar handai na ito siya. Ang kita karon. Kalau tamang maghapon na maurot pa na siya. Lagi na kini pangag. Lami ito kaiba ng istorya pero mahulaw ang mga siya kay pangag. Sakit. Ato ko ang kontrol. Walo pa sila o. Tapos, bere. Sakto gyud. Sakto gyud. Maya gyud, maya. Salamat kayo. Oh, sige. Salamat ito siya. Lampit di siya sa buwaw ako kabantay. Nakuha na. Oh, lingaw kayo mga bata, igat pabugno o kaning gamang. Ano saba? Pabugno og gamang mga bata. Indamang na po. Ano pa kan yang lubot nagtulog? Ah! Takot. Sige mga katusya, tinanong ko to, babay na.